163 kilometers nga kadalanan sa Quezon, simentado na. Ang kadalanan nagakonektar sa atong kabaranggayan ug nagahatag og kaygayunan nga makalihok ang atong katawhan ug mga produkto. Kini hinungdan nga gipanghingusgan sa administrasyon ni Mayor Puling Lorenzo ang pag-abri, pagpalapad ug pagsemento sa kadalanan sulod sa Quezon. Sa milabay nga 5 ka tuig, mukabat na sa 163 kilometers ang gisemento nga dalan. Gipalapdan usab nato ngadto sa 6 lanes ang Bukidnon Davao Road gikan sa poblasyon hangtod sa Libertad. Kaniadto, lubak, danlog ug huot kaayo ang mga dalan. Karon nga simentado na ang dalan sa kabaranggayan, hapsay ug luwas na mobiyahe ang katawhan ug produkto. Kini ang atong dalan sa kalambuan. Sa Quezon, Bukidnon, ang kahigayunan sigurado.